Murag pamilyar magyud na ako ng lugar ni. Unsay pamilyar Kirara, nakaani na day ka diri? Wala maoy. Asa di tato ma? Adto ta sa ilang kadudong pawiks Kirara kay magpagbas ko sa ato ang palibot. Kay bagnot na kaayo. Mao na siguro ni ilang balay Kirara oh. Naa ba karon si Dudong Pawiks diha no? Nalagi si Mang Purita diok si Kirara. Usa ka na sila diha no? Punong sa ta Kirara kay magpugong sa kusumbok kay pating inita. Sa man ron? Uy. Si Claire man si Maria. Unsa na diha Kirara, unsa na imong gitanaw-tanaw diha? Wala maoy. Tara ma, kay para may bala na to kung naabot si Dudong Pawiks diha. Tara Claire, atong sundan sila. Mao na nang balay man ni Dudong Pawiks. Mao na ni. Ayaw hama, aron may bala na tong nabay tao. Ayo. Ayo, Dudong Pawiks. Hoy, kinsa na? Uy, may buntag diha nang. Naalagi ka lagi unsa may tuyo na to. Dong na ako kay magpagbas ko sa ako ang palibot kay sagbot na kaayo. Mao ba dayon nang? Nang dali sa mo diri nang mga pisa ta ninyo. Sulod sa diri kay musabay na lang po ko sa inyo haron, padulong dito sa inyo ha kay ron makapangandam po ko sa kundalhunon ba. Dire lang ko mo, di ko mga pi. O sige, diha ra ka. Hala, ni sulod lagi ang mama ni Kirara. Atong tagong si Kirara. Sige. Kirara! Kirara! Claire, Maria? Ma, magdula-dula sa ko diri ha. Sige Kirara, ayaw lang pagpalayo ha. Kirara, lagi sa mo diya si mama. Kami ki anak na lang pagpaw. Ibanda ta. Tagbutong. Tagbutong? O sige dali. Sige, tara. Sige. Hindi ta manguha og butong. Hala, kataghan, oy. Gani na. Anak Maria oy. Dagan kayong bunga unya kinsa may mukatkat. Sige, ako lay katkat. Tara. Tama na lang ang patoy, unaog na ko. Ay, unaog na ang pagkaon, Claire. La, kalami, ani. Ito na kayo, bala mo dyan. Ayun, king sabaw, ani ba? Hawda ni mo mukatkat Kirara, uy. Hala, kalami. Tamis kaayo ni. Hala, katamis aning sabaw. Tamisa, uy. Kani ako kalami kay pagkabangag liwat sa kuha. Sarap. May tubig oh. Ay mo patakag gabay na inyong bukong atong taguan kay. Sig masakpan ta ba? Ngami o ani oy, lami kay kutsarao ng sabo Maria do og Kirara. Laki gani no. Yummy! Kalami! Yun, yung taon. Daghana jud og prutasan ni Dudong Pawiks diri no? Gani, daghan kay siyang prutas oy, ako na lang isa Kirara. Sige kwa. Kalami ani oy. Ani. Ha, busugan ako. Anak ko oy. Kirara. Basing naman na itong istorya sila mama ni mo. Tara, mulakaw na tanyo kay basig guman na tos nag-istorya sa Dudong Pawiks. Claire, Maria, mo adto ko ka mama. Sige, manguli na po nila na.